ni Kristo mayong bagmanin kanatong tanan. Ubay-ubay kita karon, daghan kayo kita sa ulag nato ni misa sa sugat or ang panagtagbo, the commemoration, the encounter of Jesus and our Blessed Virgin Mary. Ato nasaksihan niya nga nagsugat sila, very dramatic, lami kay tan-awon, adunay mga anghel. Supposed to be atong mga anghel katong mga gagmay pa no, atong mga baby. Karon kay dagko na kayo. Wala manukol naman. Kabangka na diyan sa gawas, dagan kayo, di na sila mga gansa. Mga kuwanan sila atong mga anghel, atong mga youth. May na lang sila masi sa tuwa, isa lang mag-adik-adik diyan sa kilid. Mapuslan pa. Diba mga isang base sa itong mga kasinatian, diya sa tuwang panimalay, o diya sa itong pamilya, wado na kita yung mga kalisdanan, wado na kita yung mga problema, wado na kita yung mga sitwasyon between life and death situations, makapanawag mong itag mama, bina ka ng happy come city, hala mama, mahadlo ka, mama, tawag itag mama. Diya sa atong mga yanong kasinatian, we always look and find our mother. Kitungod lagi, nahadlok kita, usap kung malipay kayo kita, pangitao na tutong inahan. Kung ano man na, siguro, diya sa itong kasinatian, isip tao, imagine, 9 months kita nasa tiyan sa itong mga inahan, dadto kita nabuhi, dadto kita giamuma pag-ayo, we're nurtured, sulod silang tiyan. Umo siguro ni naay this intimacy between the mother and his son or daughter. No karon atong masabdan ang atong kasulugan sa may mayaong panagsugat ni Jesus nga nabannaw ug siyang inahan ang Birheng Maria. Tataw kaayo na ilang panagsugat or their encounter dili layo sa tuong mga kasinatian ni Siptaw. Is because kuman si Jesus nabannaw, nagsugat sila, nakita sila ni Maria, siguro nag-ingon ba si Jesus, nabanhaw ko, nabuhi ko. Actually, my dear brothers and sisters, biblically speaking, it is not stated in the sacred scripture nga nagsugat o nagtagbo si Jesus o si Maria. Apan diya sa atong tradisyon, isip mga Kristiyano, most especially we Filipinos, na-acquire nato kini nga tradisyon na pagtuo sa mga Espanyol nga mihatag kanato meaning tradisyon nga we believe nga nagsugat na-encounter si Jesus and Mama Mary. And if you look at it in the context of our human experience, we always give importance sa atong inahan ug sa atong mga ginikanan. Same with Jesus and the Blessed Virgin Mary. That is why we Christian Catholics, most especially we Filipinos, yatagan din nato bili ang relasyon, the intimacy between Jesus and Mama Mary. We believe na nakita sila, nagsugat sila, nagtagbo silang duwa because from womb to tomb, diya sa pangimugso ni Jesus, padulong siyang kamatayon dito sa krus, naagyod si Maria, nag-atong, nagtanaw kaniya. Nakita nato unsa ka importante, unsa ang role ni Mama Mary diya sa itong pagtuusab. Nga bisan pa man sa pasakit ni Jesus, naa siya nagpabilin. Nung imposible kayo diya sa kinabuhi ni Jesus, pero human siya nabanhaw, huwag siya magpakita siyang mama. Mama kay niya, di siya magpakita. We question, umaki niya itong gisaulog karon ang sugat, nga we believe nga nagsugat silang duha. No, diya sa pag-antos ni Jesus, paglansang sa krus ni Jesus, gilansang si krus si Jesus, ug sa iyang kamatayon, lagi naa si Mama Mary, na si Maria, naghilak, nagdangiw-ngiw, ug nagtan-aw siyang anak nga nag-antos. Sakit man para sa sakit kayo tanahon para sa usakinahan, apan nabannaw atong Ginoong Hesukristo, malipayon, umo kini nagdala sa tuwang kaluwasan. Same with our situation, di ba? Kamo mga ginikanan, ilabi na ang mga inahan, sakit kaayo para ninyo nga makita ang inyong mga anak
nga nag-antos is because no, gikan guna sa inyong lawas. Isa may di masakitan gikan na si mga. Ang uban no, nangalusyang na lang para sila mga anak. Buwan na kayo, inahan na kayo, mura nag-anay, uman magkaanak. Ang uban no, nangapangag na lang para lang sila mga anak. Ang uban di na makapalitok sa nina para sila mga anak. Manam na si mama sa una, mawisay bagong sa nina kay para lang daw sa mua. Charma. Minutos mama karon. Shout out kay mo. No. Nga na ang mga sakripisyo sa mga inahan. No. Muna ubang inahan usahay no mayawaan or makulatan nila mga anak tungod sila mga sakripisyo dili tungod kay trip lang nila nga mangulata apan sa mga sakripisyo kahago oras no na para nila umusuko nilang anak nahimo na lang walay bili walay pulos na lang lamang ilang gimuhat para sila mga anak di ba may inahan nga na man no mo na no masabtan natong ubang inahan nganong inunana murag Biyernes Santo no busulupon kayo itungod lagi magsakit ang buot kung makita lang mga anak na wala magtinarong apan kamutan na mga inahan na dinhi karon be like our Virgin Mary ka Mama Mary diya sa pagpasakit pag-antos ni Jesus no diya siyang anak na si Jesus wala siya mibuya hangtod sa kamatayon ni Jesus yes no diya sa panimalay diya siyang pamilya love is given naman yun na ni gugmaon yung pamilya yung mga anak yung mga asawa yung tibok pamilya attention is already there but if you truly care to your sons and daughters yung mga inahan mga mama learn to be with them in their miserable and painful moments silang kinabuhi ayaw i-discourage no apan suportahin kung nasa tama o maayong gusto si mong anak. Ayaw buti, apan giyahe. Yuban manggol maginikana, masuko, magbuot, buta ng ilang mga anak. Apan di kini maayo. Ngaisip mga ginikanan, suportahe. Kung paminaw ninyo maayong padulungan si mga anak, wala suportahe. May naot, no, kining gisaulog nato na sugat, maghatag ka nato pamalandong. Most especially to all mothers, not only mothers, but those fathers, mga ginikanan ng kinabuhi ni Maria Jesus no magdala ka nato sa maayong pamatasan ug kinabuhi. Diya sa atong pagsaulog nining sugat no the Easter Sunday let us celebrate the resurrection of Christ together with our family. Atong unaon nga diya sa kamatayon ni Jesus, sakripisyo ni Jesus adunay pagkabanhaw. And we all know dili tanang pamilya hayahay kaayo malipayon kaayo kini nga pagkabanhaw sa tong Ginoong Jesucristo no nag-auhag kanato na to think positive bisan pa man sa kalisod na atong nahigaguman karon. Look at Jesus nag-antos apan nabanhaw sa katulo ka adlaw. Tingana usab atong kinabuhi isip tao, isip mga Kristiyano, no di kita mawal-an og paglaom niya sa kinabuhi is because kutob na nay kinabuhi adunay paglaom sa mga tao nga dunay pagtuo sa tong Ginoo. Hinaot ta palihog manindog para sa tong